Mga pinaugang marijuana o shabu na sakmit sa kapulisan sa Pampanga o sa Ninoy Aquino International Airport ni Simanaha. Dito sa Angeles City, Pampanga, dulaan sa tulo ka mga kilo nga pinaugang marijuana nga gisulod sa estatwa sa elepante ang nakaplagan o nasakmit sa Barangay Balibago ni adtong Miyerkules. Ang maong estatwa na-recover ni Balibago Barangay Kapitan Tony Mamak dito sa Adbang sa usa ka gulayan sa City o Hadrian. Sigo ni Mamak nga iyang gipabuak ang estatwa tungod sa iyang natimahuan nga baho niini o dito na mibungad kanila ang pinaugang marijuana nga giputos sa dyaryo. Mato di Mamak nga posibleng gibilin ang maong estatwa sa usa ka drug group nga naapektuhan sa ilang kampanya batok sa ilegal nga drugas. Samtang didto sa naiya usa ka tuwang shabu nga gitaguan sud sa piano keyboard ang nasakmit sa Bureau of Customs kagahapon. Ang shabu nakitaan sa mga personahe samtang gipaubos ang piano sa X-ray scan sa outbound shipment. Ang mga scanning operatives may rekomendar dayon sa pag-issue og warrant of seizure and detention sa maong pakete aron i-turn over sa customs warehouse man.